Pastol-tihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magusultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama! Kinigihapon ninyong Kuya Joel kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga gamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tino. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang ato magtatampo si Tino. Kung ang atong asawa mayo muluto, mayong mulaba, nagtuot ang swerte, ta pero usahay makaingon sa ditang wa baka ko masipyat aning akong asawa, no? Mauni akong asawa, nga usahay makaingon ko, wa baka ako masayo pa niya? Ug nga ano problema ako, no? Inaniyon ako pagsugod ang tanang mga panghitabo, ha? Ay, gimingaw man ko aning kanta na mo ni Kuya Gili, eh. Ako lang praktisan, may gali kay ni Anas Dudong Pedro ron ako. Practice mig kanta. Larga na ulo! Ang inday sa kagaharan, kao gwapo. Dalik na dong mga unang taoy, si kanta ng basta. Say, dara ko dahil, sige kong kanta-kanta rin nga naman, mga unang ta. Ay, salamat taon, ganina akong gigotom, day, oy. Day? Dalik na mga unang ta, gigutom ka naman ka ha. Oh, mga unang ta lagi, day. Ay, parados kay kayo, nagtuo ka nga, wako gutom ba, dre, porbida. Tinusad, oy. Tana lagi, Dali tana. na kauna. Ako pa, ganina akong gigotom, kaon ko. Day. Mga unang kata. Mga unang ta, pagsukat na diha. O, pa di ka magsukan? Grabe naman sa di mo. Ako pa'y galuto. Ako pag musukat. Pagsukat diha, kay gikapoy kog niluto. Ay, ginoo ko nimo abi na kung nagsuka na ka. Suka na diya, uy, noon sa ka. Narin plato. Bida sa di mo, eh. Nang plato diha, sure ka? Malagi. Napa mo kasugasan, God? Wali mo hugasi, porbisa. Ako pag manghugas? Kita ka nagluto pa ko diri. Ikaw si kagata-kanta dito. Panghugas nagdali-dali. Kidot mi ataw na, Ngayon, inom mo magagtubig diha. Manaday ka. Mana? Dali aragoy. Wa ka ganay sa akong giluto. Unsa man way lami ang akong giluto. Lami man. Nya anong dali ramang kani undang? Ngawa akong gano'y pasaran ko. Mauna. Nang hugas unta kadaan sa mga plato samtang nagluto ko. Sige magkanta-kanta dito sa gawas. Nga ako hinunisa, bida sa di mo. Oy, Tino, huna-huna sa taon, oy, di lali magluto. Ikaw na lang tayo maghuna-huna sa anak. Oh, porbida. Ako di manghugas, ha? Nga ikaw ay tighugas. Di ako. Hoy, Tino, wa ta diri mag-idya-idya aho-aho din sa baho sa bay. Kisa tong bakante mo ay mulihok. Ako, unsaan ako paglihok ko nagluto man ko. Ikaw na lang tayo maghuna-huna, anak. Ay, misulti tagandaan ko kung manghugas taon. Ako minantay. Manghugas sa kwarto kung misulti ba? O, ikaw, oy, bahala ka. Ako. Wa ka ganay sa akong giluto. Aw, ipanghatag ko nito sa silingan. Bahala ka niya. Hanggaw gitawhan na. Ang katapulan lang yun. Bahala sa kauroy, oy. O, asa naman tong bana ni mo? Milakaw man to murag na kusmod mang simod ato. Da, pasag dito siya na oy. Mag ako'y mapas mo. Ay, naunsa ba taon mo eh.
Unsa naman say gipangluuran adto? Gipahugas na gud nako siya sa plato kay mangaoy na mi. Oh, unya. Gutom na kuno kaayo siya. Ya, wa manghugas daas mga plato. Ikaw na lang di ay manghugas. Nay, nagluto taong kong sudan, uy. Naglungag ko. Nagluto ko. Siya sige kanta-kanta sa gawas. Di mga kabawang mutabang, good. Pastilan, baya ninyo. Kagamay ra gyud ana ang inyong gawayan. Sunod ako na manghugas. Oh, sige na, ikaw na lang hugas. Pagkanasa ko. Ibaw na sing bag utang abot. Sabay sudan diha. Naglata kong tiil sa baboy. Eh, kalami, ana. Unya, magluluod pa siya nga kalami biray ninyong sudan. Napasagdi ito siya, uy. Sige na, nay, pagsukat na lang dito. Unya sa inyong plato. Napasugas na, nay. Panghugas na lang dito. Pagkabungot baya. Tino, Oh, nay. ikaw na lang sabutan ng akong anak, ha? Kanang iyang kuan suguan, kuan sinugo kayo. Ha? Dama na guna sa pamarayig ba? Ha? Mao ba? Oo. Pamaray sa unsa man na ni. Kani adto pa man gyud na siya sa daga pa na. Ana naman gyud na daan. Pero kugihan ba yan ng bataa? Ay, rong timing usahay niya pagkakugihan eh. Pabida. Hindi Ay. kay timing. Ikaw na lang gyud sabot gud. Lisod kayo nang mag-away mo tungod lang anak. Mura bag mo abot na sa punto nga wanay noon mo tinggan na ana unya mo tingog mo na makalungag. Nga di mo mauwaw nga magkabuwag mo tungod lang anang trabaho nga gaan kayo. Ha? Magkaingon ang mga tao nga kinsa man day kuano'y tapulan na nila. Unya may na para ninyo. Mao nga pagsultihaday mo pagsabot mo. Gamay ra ka ng inyong problema. Nakasabot ka, Tino? Oo, nay, sabot ko. Maayo. Nalasige. Pang-snacks na mo, kay hapon na. Oo, nay. Pagpalit lang dito kuan, mas snacks ninyo. Pagpalit og pan, unya, palaman. Katong kuan lang peanut butter nga, permendadong bambina. Oo. Nga, kuan, paghapit na lang sa dito kuan, juice ha. Katong mango juice. Unya, ayaw kalimot og ice. Siya lang papalitan eh, kay busog pa ko. Pagkakidot. Murag may nabantayan kung kining asawa liwat ni siya inahanga para sugo kayo. Siya ang tao may mo trabaho ta taon. Ay, minun magsalig na to. Oo nga, makairita. Hindi ko kasapot. Kalagot kayo ba? Kanya? Ay, salamat hapit ang oras mo na ko. Sabang sa parinit. Ay, parbida. Parinato yo, pag taon mo abot. Dugay sa abot ni akong amigo taon. Ay, reliever na ba taon ni nako? Uy, bagting ko cellphone na. May bagting mo niya. Si Parinato yung nawa. Hello! Pre! Pre. Oh! Pwede mo hangyo, pre. Ha? Naamang problema gamay diri sa bahay. Di ko katungaron. Pwede mo straight lang sa ka, pre. Ugma ako lang piduty. Straight ko ugma. Oo ba? Kuhan kining, unsay problema diha, pre? Asawa no, pre. Kaya take sa hubak. Ako pa nang gida sa ospital. Ha? Mao nga ikaw lang sa diha, pre. Mamauwi lang niya ko, pre. Lahos lang ko. Tunog ba, pre? Okay ra? Salamat kayo. Sige, may problema, pre. Sige, bye, pre. Sige, bye. Sige, bye, pre. Kiahak ni. Straight naman hinoon ko, ani. Wala sa ko'y tugtug, ani. Pagkakidort. Salamat in taon. Naabot yung taon ko sa bahay. Tug na yun ko, ani. Ako'y tugpada. Si Lorna mura nag-atang sa tubangan sa amo ang pultahan. Mura mag naikayaw-yawon. Mura puwa magkaigmatang nagtanaw na ko. Ay. Dahil Lorna, anong naamang na ka? Di na ka kamaw musulti? Wow! Ano ba ka? Ha? Naunsa ka? Nabuntagan lagi kanyor. Oh. Ito, tingog day. Ay, ang surang-surang na ko, ha? Kaya wala pa ko itong pa. Unsa mo kay tugpa? May apil na ka ng suyop-suyop di ay.
Kandahan, kabayhana ka eh. Wa pa makakatog pa. Nagbisyo na ka, ha? Ay, ilong daw eh. Bisyo ko taon. Bisyo si mong matag. Wa ka makahitog pa. Naibaw kag unsa ko nga waitog pa, waitog! Oh, nahibaw. Nahibaw ko, ana. Nga nung wa man sa kaytog? Tungkol kayo straight mo kong duty. Nga nung straight man sa kag-duty? Wa mo naman ito ako relibo. Si pari taon na to eh. Hindi siya mga-duty kaya ang asawa, giatake subak. Mao tong ako lagi papugos taon sa pagpa-duty taon dito. Unya nga nung wa man sa kamanawag, wa man ka magpahibaw. Usa man ako panawag, gawa mo ko ilod. Ngibaw, bitaw ka nga akong dutihan. Lisod kayo taon ng signal diya. Wa man ko kahibaw. Oo ba di ka kibaw? Ay gusto mo pa kay matug ko, porbida. Wa pa ko itog pa. Aw katog dito ay. Aw isa. Ito may isa. Pagpalit sa dito ka ng Bombay ug awas bi kay nahutdan ta. Ay, Uy, mo subuo taon, ibaw ka, wa ko itog. Mao gani nga pagpalit dito daan samtang wa pa ka makatuog. Oh, giluo ko. Sige na oy. Aw kung dili ka, di ko nilutuon ang sudan, bahala ka. Ahak bayaan ni sus. Batay mga ikagkaw dinig mata nimo. Be! Soy brito na ko! Bombay ug ahos. Sira Bombay ng gahos ha. Kompleto na ha. Oh, nga naman ka na. Ni Bombay dinig ahos. Oh! Hala! Oh! Hala, Ano ba? nalimot kong papalit og mantika. Oh! Oh! Mantika, kay wala dito mantika. Balik pa ko dito! Ang asa di ka palit day. Puya, abiyaan di! Ay pagreklamo, unsa man, ha? Ako'y palit, kay luto. O sa may gusto ni mo. Ngagi mo linetan, mahimong pinarito? Mo bitaw nga ako'y luto. Pagpalit sa ditong mantika. So na ko pag-isa sa lamas ug way mantika. Paitabihan eh. Pila ang mantika! Andara mantika. Dukar kay ko. Aw, ta sige na, katong ta dito. Lagi, basta doon na kay papalit sa dako ha. Wa na, magluto na ko. Lagi, matog na ko. Sige. Lorna! Ang Ay. inyong hinayhay, oy! Nagtalegsek! Uy, kung asa tong hinayhay ikaw? Kay nag-uwan ba si mabasa to? Oy, Lorna, ang hinayhay, oy! May kusog ng talegsek! Ay, si Tino Ray mo bukas Si ang nanay nanay. na ni pabukaso si nanay. Ay, porbida. Ibaw, gina siyang putot kaayo na. Di mo na siya kaabot sa hayan, good. Mutungtong na isang bangko. Maobitaw. Mo na yung gibuhat sa una. Unya sa may nahitabo na host bangko. Ikaw nalang kuha atong mga hinayhay. Pagdali kay mga basa itong mga linabhan. Uy, Ginoo ko na, pa na ba? wag kay sulubon. Bahala ka. Pagkuha mo katabang, oy! Hilab ya ay katabang kuwang mga na imong sweldo. Unsa man taong kaka na imong kita kuwang mga na magkuha pa kang katabang. Lasilas baya ka. Wa ato mga hinayhay dayon. Ay, salamat. Makatuog na gitaon ko. Sana marurasa eh. Hapit naman dahil sa Navy. Nya, gabi pa kung itog. Ida, wa na. Ako po naman taon ko. May daos ka tribi. Oops, Tino! Usa naman saan? Ay kung sigang-sighagin niya ha? Makulatahan ti karon. Ah, Isa dire. Bangas ka, twet! Wap taon ko ito. Pakatulog taon ko ninyo. Uy, hanggaw kag naong. Nailangita ni mo ang angri takatawgon. Pauli, inang na to. Pako, balikal yan ah. Unya, di lang to ni mo tubangon ang nangita ni mo. Kinsa mo na ito, babalikan na to. Kinsa mo na ngita na ko. Si James. Papuloy yan nagbalik sa ilay, nagbata na ko. Di pa balikon. Kining sabok pa yan ito, hanay Basta na manawag na ako. Magpakamatay gikuan, di ba? Wara ba ko itog? Awaron, bidab. Makatuog na gitaw ko ani. Tino! Ay! Dok! Tino! Ito! Unsa naman saan? Importante lagi ko na yung tuyo, oy! Kinsa ba na? Si James lagi! Chill the body. Di ba ka mo ang madidyang ano ang kataon nito?
Kisa piningita na ko, day. Si James lagi! Ang among manager. Ambot lang! Giyaha ko sa kay Tuyo. Inang magawas ako. Huwag ka magsulti sa mga manager, day. Oh, kaila day ko na inyong manager di ay. Hanggabes na, ni mo ato-ato. Sa ba itong puro na ko, eh? At sa man, ha? Yes, gawas! Oh, uy, hindi akong amo. Unsa ba kayo? Ay, sir! Unsay ato, sir? Bustino! Oh, ikaw ba ningita ko, sir? Oh, boss, musta nung ka, ha? Inahagabi na ako si Sir James ang among manager. Ikaw mo yun ni Sir Jaime. Ay, ba ka, boss? Mari ko ni mo kay mong musta lang. Kung musta lang ka, ha? Kuwali kay, boss. Mga yunta ko, boss ba? Mga yunta ko ka nang manguwang ko kwarta, pamilitis para ko. Dragam ko. Inigulil kay Lisan, boss. Musta naman ka? Patun ko ito. Wah ko'y kwarta! Pwede lang, boss, para ko, ha? Musta naman ka? Pagpambutan ito! Boss! Boss, tawag sir, boss! Ayaw ko na yung taduga, ha? Wapa taon ko ituga! Mao ni ako problema, kay kapila rin yun yung metabo nga, imbis matug ko, di ko katug, kay suguon may noon ko. Sabi tao niya akong asawa, eh. Di ka ba umuna-una? Hinugo kayo? But, tapulan ba ka ni siya, no? Or unsa? Unsa pa kayo, may ba, pasultiyon na ni, unsa, ibuhato na ko, ani akong asawa, nga di ka ba musabot ako? Bam, sa ibuhato na ko, ani, bam, palihog, ati pres, asawa mo yun ka, no? Tabagi ko, bi, unsa man kung kamoy pasultihon? Tino? Dodo Pedro, good morning! Ako kay good morning sa lutupan. Dako jud kayo. Good morning mo diha, lutupan. O niya, good morning po dati, Jen. Yes, good morning Kuya Alan, mga mama, good morning, good morning! Thank you kayo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay Tasang Energy. Happy, happy, happy ang mga bata. O niya, para sa mga dagko ha, Don Pepe Dark Chocolate. O niya, palitsad mo sa Diamond Yema o BM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami, Lami, Lami. Lambi yung kayo, basta mo inom tag Don Pipi Tablia mga bata. Lambi kay na to kay baon-baon gali na to Don Pipi Tablia. Ati Pres! Okay, ang sendo dato karong adlaw, Juliet. Si Tino, Ati Pres. Tino. Kanis Tino, dili mo kay na problema ng iyang asawa nga hinugo kayo, pero grabe lang Ati Pres, no? Kay, Yan naman. bisag wa sa kay tug, kay gipulihan siya, dihang nyo yung amigo nga papuli taon kay na hubakon niyang asawa mo tong straight gid siya. Og duty pagka security guard karon kay bulin ta siya kay matug sige man sugo sing asawa tay pres kada kuan sugo hangtod katapusan ni anak di ayang migo anya imbes matug na ta siya gipukaw gisa dai nangita nimo James pag adto dito at pres ang iyang ding amigo ang tuyo siyang amigo at pres huwam lang kwarta para plitis kuan Mo ba? sa patio ko to Di, ang marignes bambina na ituyo. bam unsa ba Manaoy! Mana ka? Manao! Oh, abi na ko pa. Mana! mana Mana. Unya to, bam. mao ni problema ni ate pres Adi, Maglali sila kayo sa hay. Maglali siya Murag kay- po kuno tabang, murag hinugo kuno kayo hastang inahan, murag bulaban kuno siyang anak. Ipo nila niyang ugangan gulyat. murag ni ilang ugangan mo iniipon nila ba ang ilang ugangan. Ilang itong bayad di ay sa Ah. mga ayon. bam ye Unya. Lahi man gud ko may ipon lagi sa kapila na to isulti dire ate pres nga lahi man gud kong ipon na tong ugangan. Ilabi na kung ikaw nga ni ipon sa balay sa imong ugangan or ang ugangan ipon ninyo. Ilabi na kung ang pwestong inyong gipuy ang pwestos kababayan. Dahil kumigo ay iglubong siya nga asawa ka namatay man iguman sa 40 ka adlaw mo uli yun siya biyaan na ko lang bay concrete lang bay ha biyaan niya mo uli yun siya sa bukid Siya usa. ug na bat upat na lang anak ug ipuyog pa ug mga bata okay ra ug ipuyog Okay ra, bam, ang akong kuan na kung panalitan, imo barang ugangan or imong inahan yun nag-inasara or amahan. Nag-inasara natin siya, wala siya kuyog, okay ra man tingali itipon sa anak nga namin yun, na? Sa ra makabuo. o depende po Kamag-unsa man itong sirag usa. Oh, depende sa Diba? sitwasyon. Pero na uban nga mga ritubada ito kaayo. Unya, sa po nang tingon lagi, na ay uban manggod nga kanang gitawag ba sa amo ka ng baon kaayo. Niya, Okay na, magsalig siya nga, pwesto ni, yuta ni sa
kuan kababayan-an mo na nga naiusahay kanang naang di sila magkisinabot apan og mudangop lamang ta diri sa ingnon ta murag kulang tingali po nis mga espirituhanong pagkinabuhi. Ari ta diri sa Juan 15 versikulo 5 nga to 7. Ako ang punuan o kamo ang mga sanga. Ang magpabiling kanako ug ako adto kaniya, mamunga kamo og daghan apan wala kamoy mahimo kon wala ako. Kung ari na ta sa mga pag-ampo, may pag-inog. Alam po, kay kini man kong kahimtang sa magtiayon, why ayo gyud kung dunay mga kaguliyang sa inyong pagpuyo, usahay mo ingon mga ang bana, abubuan akong bana, usahay sad mo ingon ang bana, abubuan ni ako ang asawa. Mas maayo Ang kini, ang iyang mga asawa mo hinugo, no? may murag Mo'y hinugo. Oh, hinugo nyo say mo apil sa kuno ugangan, Muray ka daw. oh, panghugas didto. Ang kanang paghugas, lihok mo na sa babae ko. Oo, niya ingon. Ako may nagluto. Ako pa yun. Siya waman sa ibuhat siya. Mas hindi ay pudog ko. Ani ka nang naang. Lahat mo. Sa imong pang sulti ate pres. Kasagaran ka nang manghugas. Buhatunon mo ginas asawa. Okay. Panilig, panghugas sa plato, panglaba, sa asawa na. Pero nadagma. Diyo ka kagigoroy kasi mo iro magpanilig. Ayun, nagisguti. Ay, dala nagisguti. Bam! Pinanggam kay. Di yamay pa suri-suroy yun sa niyang binuhing iro mabuntag kay. Lahi maning kuan. Dili makasuroy-suroy sa niya. Mo lagi nga. Pag sabot-sabot ka mo, apan sa ako nang ibasa, dire nga walay ko mo sa pag-ampo, aron doon ay panalangin ang inyong pagpuyo, isip magtiayon, no? Kanang-kaning na ikaslon, mo ingon manggadi na makarang katigwangan, ikaw ba na tubig kung ang imong asawa mo ay kayo. Ikaw sa asawa, tubig ka kung maayoy kayo ang imong bana, kay puro mo kayo, mo sila o ka mo. Ang pulos tubig, Natuko sa bahay sa mo. Natuko sa bahay sa kong silingan. Ano man? Ikuyawan ko. nga naman. Tubig? Dili. Ano ba? Hilom kayong gabi Ganon. Hangtod kadlawon. Onya. Nagkanong kong tingog sa asawa. Doon sa man. Kainit ani. O no. Unya. Mura ka busilingan ba? Mura na kayo. Nga naman. Siya, oy, og magturjak mo diha, hiluma na inyong baba, kay dahil bata diri mo sunod siya. Sunod sa yung bata. Silingan to para magkwarto nila, mo na kuno sa bata siya. Hala, oy, nabuang. Gibadlong siya na kuha na, diha pag-use Facebook. Hala, oy. Gipo niya, og mag-jer-jer gali mo diha, hinaya na tingog niyo, kay dahil bata diri mo sunod mo. Oy, Goliath, di ba na kalikayan? Magkuha gano sa yung tingog. Bitaw di. No, di na kalikayan, oy. Kasuway ka na ni tiguang, kasuway ka na ni guwa imong tingog. Dili, pero kanang di kalikayan ka mo tingog Si ang... Dato, kasuway ka na Dato. Kasuway. Tog yay. Ikaw sa ba? Nakadungog sa ko. Ha? Ako amigo, ni-check-in ko na sa ka-hotel. Karon? Yeah. Nakadungog ko na sa space ka sa kwarto. Ingat ko nung lagi. Sa mga ni mo. Flor. Maria Flor de Luna. Kadungog mo ko araw. Salamat mga nakating tuluman yun. Kung ako ang puzzle, tihon.